Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namo naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa tanang katuigan. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo ni San Mateo, kapitulo 21, bersikulo 12 ngadto sa 13. Unya si Jesus misulod sa templo ug gipapahawa niya ang tanan nga namalit ug namaligya didto ug gipangtuwad niya ang mga lamisa sa mga tigkambyo ug kwarta ug ang lingkuranan sa mga nagbaligyag sa lampati. Siya miingon kanila, nasulat sa kasulatan nga ang Dios miingon, ang akong balay paganganlag balay alampuanan, apan gihimo ninyo kini nga taguanan sa mga tulisan. Mga igsuon, mga kapamalandong, niadtong tuig 2019, panahon sa lockdown, balig duha ka bulan ming walay trabaho atong higayuna. Ako ra usa ana sa balay, busa ang akong gihimo, akong giplano kung unsa ang akong buhaton matag adlaw. Kay wa man nagigay lingaw, di man kakagawas sa balay. Ang akong gihimo, giplastar nako ang ako ang pagpanglimpyo. Nagsugod ko sa kwarto, sala, kusina, ngadto sa banyo, ug ingon na usab, giapil nako ang palibot sa balay. May igsuon nganong ako kining gipaambit tungod kay ang ato ang kasing-kasing, ato ang kinabuhi, ang atong lawas, balay sa Dios, templo sa Espiritu Santo. O kung kay templo sa Dios, kinahanglan usab nato kining limpyuhan. Nining pagsaulog nato panahon sa Kwaresma, nindot og maayo kaayo kini nga higayon aron atong susihon ang atong matag kasing-kasing, ang matag dapit o suok sa atong kasing-kasing o kinabuhi, kay basin baya kini perti ng hugawa o kinahanglan nato kining limpyuhan. Unsaon? Igsoon higala, diha sa atong adlaw-adlaw nga paghinulsol, pagbasol, pagpangayog pasaylo sa Ginoo, ug pagbag-o sa atong kinabuhi. Sa lakton nga pagkasulti, igsoon higala, ang pagpaningkamot sa pagpuyo sa kinabuhing Kristohanon. Maoy atong buhaton matag adlaw ug pinaagi ni ana atong malimpyuhan ang atong tagsa-tagsa kakasing-kasing. Igsuon higala, human ko nakalimpyo sa among balay, daghan kay kog nakita, daghan kay kog gustong buhaton. Una, akong gilandscape ang gamay nga garden sa akong mama. Ikaduha, gibutangan akong suga, no, ang katong dapit sa may landscape, og didto ko magpasilong, magpalandong, magpahayahay kung init kay sulod sa balay. Og bisan gani kung gabi, didto ko manihapon, didto pug ko magtambay. Igsuon ang atong kinabuhi, ang imong kinabuhi karon. Kung ikaw nakasinati
sa kinabuhi nga daw balik-balik na lang, murag walay bag-o, or na-stuck up ka sa usa ka sitwasyon sa imong kinabuhi nga hangtod karon gusto kang mag-move on, gusto kang moabante apan di ka kaabante. Tingali igsuon tungod kay kulang sa limpyo ang atong kasing-kasing. Ang botong ko ipasabot igsuon sa mga butang nga nalimpyo o sa higayon nga nalimpyo ang among panimalay, didto nagsugod ang mga butang nga nakita nako nga dapat nakong buhaton, mga maayong butang para molambo, monindot, mo-improve ang amo ang palibot. Sama usab sa atong kinabuhi ug atong kasing-kasing. I believe kung kini limpyo na, daghan kag makita nga mga grasya sa Ginoo. Kaya usahay tungod sa kahugaw, tungod sa atong sala, dili nato makita ang grasya sa Ginoo. Hinaut igsuon nga pinaagi ni ining pagsaulog sa Kwaresma, kini mahimo natong magdasig kanato sa pagpuyo sa bag-o, limpyo ug maayo nga kinabuhi. Magampot sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. O Dios nga labing gamahanan, salamat kaayo o Ginoo nining kahigayunan nga imong gihatag sa pagpadumdum kanamo nga ang among kasing-kasing, ang among kinabuhi, kinahanglan nga amo kining pagalimpyuhan sa pagsusi sa among tanlag, sa among kasing-kasing nga kini among bag-ohon. Ginoo, tabangi kami sa pagpuyo sa kinabuhing Kristohanon. Tabangi kami sa pagbag-o, tagai kami sa kusog, sa grasya, sa pagpaningkamot. Hawani ang among kasing-kasing, hawani ang among hunahuna, limpyuhay kami Ginoo, og himua nga magpuyo sa kinabuhing subay sa kaboboton mo. Kay kini among gipangayog pasalamatan, pinaagi ni Kristo, imong bugtong anak, among Ginoo, uban sa panabang sa among langitnong inahan, si Mama Mary. Amen. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.